Asan yung mama? Sa pa? Asan yung mama ba? Kasunod! Suka ito! Ha? Ano man? Nanina namin ako na sa bugas pa. Wala pa rin paniog to. Gutom na kayo pa. Ay mo kabala ka kay paglungag na ta, nanantay bugas. Asa kagikan? Asa kagikan? Ito, tindahan, nagpalit og bugas. Isugo biya ako nimo. Gaida na ta kagisogo! Unsa nang urasa? Alas 2 na. Oras ting lungag. Alas 2? Gaina pang alas 11 gisugo karon pa kakabalik? Dagot man na mo mga anak! Wala na magoy bugas na ila paring Marvin Gold kay nahutdan daw sila. Di nakita ko dito sa unahan. Muna nadugay ko. Ay kung kati-ati ka ha? Luhubon ba ako na pwede ito ilang Marvin? Daghan po kayo itong bugas ha? Ay kung kati-ati ka! Tinuod bitaw. Kabulukan kusog kay ilang halin sa ilang tindahan diha. Dali kay mahurot ng mga bugas. Urot o naghapit-hapit pa kasi mong barkada? Nag-inom-inom pa ka dito! Inom ko doy. Wala naman. Wala! Wala, John! Duol na ko deribe! Duol pa jud doy. Muduol ka dali, udili! Duol na, John! Oh! Baho kay kagbahal! Sara man gusto ba? Huwag ihapon di pagbago! Sa una, wapatan namin nyo, yung ka di na ka mag-inom! Karon duhan nakabuka tong anak, dagkunat! Kainom gihapon ka! Di na lagi mausap. Isa na lang. Ma! Sabarin yun! Maramang gawit papa oh! Oh! Saan man eh? Pagdi na mo si Lalis! Oh! Dala kong mga gamit oh! Dala na si mong anak! Saan man ako na akong gamit? Lakaw na! Di pa lakaw na mo! Lakaw na! Lainas na! Lakaw na! Lakaw na! Lakaw na! Uy! Oh! Dito ni! Oh! Lakaw na dito! Pag-inom dito! Hindi! Sa di man pwede. Dili! Ay nagbalik! Ako ba ng gasto sa balay? Ah! Huwag labot! Uy! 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 Ang bukas! Ipiling pa! Ipiling! Uy! Uy! Bahala ka diha! Uy! Ang bukas pa! Ipiling sana dire! Alay dire, gokod! Okay, good morning mga boss. Good morning. So shout out nato no. Shout out ko kang Evelyn Palyuto diha sa Baren, kang Johnny Rose Carillo og GRC Carillo diha sa Compostela, mga taga Compostela. Shout out diha sa inyong tanan. Og kang Bibs Fernandez diha sa Davao City, Jennifer Odvina diha sa Cagayan de Oro, kang Marina Abogado diha sa Liti, mga taga Liti. Shout out. Leticia Pacaldo Pakultad, Mulobolo, Bali Hermosa, Negros Oriental. So sa mga taga Negros, shout out sa inyong tanan diha. O kang Proctuso Berot, kang Peterly Bermiso diha sa Santa Cruz, Davao del Sur. Shout out sa mga taga Davao del Sur. Kang Gisa Flor diha sa Tagum City, kang Mul Lagada, Samis Oriental, Amada Tioro, Cagayan de Oro, kang Rosana Blaki Balyanggaw. No, ako kabalo asa ning Balyanggaw. Shout out sa inyo diha tanan. Carl Patrick Guardados o kang Gila Guardados diha sa PPO Nabunturan. So mga taga PPO, shout out sa inyong tanan diha. Tigang salamat sa inyong pagsuporta. Thank you.